Hi mga katik-tik. Naay hatag nga mga sudan nga among salu-saluhan sa pagkaon namo. Sa may imo gibati wapo nga na may jud mga sudan nga donors nga mga sinugba sa may gibati nimo. Lami. Lami kaayo lang. Sige na, kauna ta. Wala ka una. Lato. Ngayon mo. Kanon ba kay panihapon lang eh. Na. Sama na. Ang kan kuan pre, ang katong inulaan ni kuan. Panguha mo kanon oy kaon na. Wala, wag ka makana. Luwag. Magdidil. Kana ra gud lagay butang ra gud ng kuan diha. Unsa pa man na. Magkuha mo dito ra mapagkaon. Sa kadaplinan. Basa. Suka. Suka. Wag pagbutang sa platito. Uy. Mahurot na nimo. Tama si ate. Naaman si ate. Mm. Wala nagkaw na ate ani. Kurata po ni itloga. Maalat ang sana. Itlog na maalat na na. Alat yun sila. Sige, o babad na sa asin. Ayaw na pagtaon kung dili kahit pambutang diya sa diya dapin kilid. Ay, itong malat ni ba? Alat din siya ka. Pagatil. Wag dito rin ba? Ano wag dito rin so. Riso. Ang hinaw kawa. Dira
Sigurado ka. Tagain ni ate, oh. Gunggong. Ikaw ba? Bunsan mo ka. Ura ka na? Ay, agad kayo pala ba eh. Ang dami niya manok niya. Pero anak, di ka nga sa Manila ka na sa kauban. Ingon para. Sige gyapon ka. Sabi lang, para kang gusto ko ng kitsun. Dok ang gingon. Naray mo ako, maksig. Ay natagig lulong kit-kit tanan. Baan ni Moy? Hmm? Unsa? Iya, man. Iya. Tuya ka ng imong. Mabe, klaro ka mga bunga. Iya, Ang man. tabaan. Ya. Dako ka tayo na. Ayaw na lang kanina. Ito po ate. Si Babalaw. Bila ko enggak tubig. Manurot na tayo mo at Sara ma. Oh, mag-upa. May sika ni. Yan Sara ba? Kita mana? Gaw. Timing yung kay kageng. Dali kaon. Pizza oh. Hindi nga, maging eh. Naat niya pre? Ulitin siya. Ang sulit. Iya, sorry, sorry. Ang biasa ng mga saad. Wala pa may, karoon pang sa tres may. Saad na. Kiram po siya sa gatos ba? Kahit nagkuhan bugas to. Ito ko ako taw-taw ko anak. Nagbanding lagi man kuhaon sa kuan. So matuslok ka lang. Ingon na nabutan si Wintig sa hinata nga kuan ka ng ilog ba? Dito slok ni kuan kay nagwara-wara ni Kikan Tuhog. Ay pagkaraw-karawa. Ito na ubang may. Ayun. Wala ko gyapon. Ayun, kalanda dito ko. Nagpanit na ba? Unsa panita? Gusto kag panit oh. Ako bila. Ano maganda ko na sauce la? Asa man tala ibutang dai na. Ay kaniyo. Diri. Ka-pizza. Itilawan man ako na. Halang mo di ay. Hadang kinang sauce anak. Kan, geng halang nga. Yes ani. Awa. Yung ikaon oh. Halang kit. Halang ah. Halang. Yung giluwa la oh. Manong gidaghan gyud. Yan kan. Ano gialang? Ano kita ibutangan ka man jud sa kintahan. Alam diri. Masabi mo. Kaapoy nagsus ka to ay sirit sa iyang payag. Tilae! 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 Uy, alam. Paano, lami ang tambok ami ah. Ha? Si?
gawang na po ng Injection na naman na. Ako ang nakaba. Na. Panit. Utang Panit. ng guda. Panit yung ganyan ako nagkita. Tapi na maalat dahil ito na maalat. Dahil ilong ko gamay lang. Ay naman na pamang. Dahil pa ang ganang eleksyon nga aaw ka ng itlog nga maalat ang ibaligya nagtagsin ko sa tabot. Ma'am na kung ginapalit ma. Na, itago sa gusto. Bisan pag wakay sudan kan unang to sa limonsito. Ganun mo na siya yun, batang asin. Ilubong sa asin. Ay, nahak mo kasi eh. Kainom na Sponsor ng baging. Palit niya. Kainom na nung kuko. Yung gadi. Lukan na ka. Kung kayo mapokus mo. Uyan. Pakita sa camera ang pizza na mapokus. Yan ang sobra. Kainom na nung kuda. Kari o kay mukha maghangang si Unil. Wa man na. Yung sinapin mo ka. Uy, suntok eh. Pabuto. Malampas ko. Ang taka. Kabalo kang kabuto ka. Takubo na lang, sobrang kakiat. Wala na mga lungkap ng ilang kuan. Dughan. Hindi ka maluoy. May mukha naman ako kay. Tama nga. Kay muang. Kapato. Mana, gibinlan na. Gutong ba yun siguro ang daan daw. Ha? Abi na ko green ang dilalang. Papangay mo yung ulit niya? Buyag, ipatulit ng ulo na. Hmm? Kaya mong tinatang ulo na. Gutom eh. Nailhan mo dyan mo. Gutom mo. Gutom dyan ka. Maglong ang dito siya. Lagi nagmay ragot niya. Wadya mo sudan. Anong? Ampay na! Ano iwakli-wakli man kita ko ni maug ako kuhaon. Ba sa tagaw niya mananak. Hindi, baba sa. Kayaw? Antod pa hiro-hiro man nga wala yanang. Agwanta na! Agwanta ka imbis ka giingnan tagahayang kay kit-kit nagkuan. Pahiro-hiro man dili man alam. Kay ligod. Unsa? Hiro-hiro man. Tiyan nga mo rin magtiyan ni Dodoy. May ka, busdi ka nagkaon nag-iskapalato sa dong. Yung kaon na sa anak siya. Sa maibutang anak ko ang bukad-bukad ng tungoy. Sama ang tidak. Terus kung naman tabay eh. Kaan po kang silhan yun yung tao yung mga kaan no. Kahit kit mag-anak pa niya baba. Yan nga dyan. Naman. Lihok lang. Ano, Lula, baka kapit na kayo na yung Mauricio. Ang pizza. Tiya, siba. Duman yung sinay Mauricio. Ano, Lula? Morin siya. Surigaw ba? Paras-paras mo na. Ano yung paamok? Ibutang isa dito ging skin kayo makita sa dito. Ikaw, akwapan o lulawa? Buklaw na wala. Lang daw eh. Ang sinibsiban ibutang ipon sa ganyan ikan sinibsiban. Ipon ka bang mong gulay. Wa man ibang gagilain man na mukha o na gulay. Laan na imo sinibsiban nga bukog. Lamig dun niya mo wako. Ikaw ikan na imo mata na. Wa may good manner. GMRC. Tindog ket kay wa man ka may nayak na ibalo ka nga masako og kuan. Gusto mo ito. Ang sama mala. Tumunga nga ba? Ang... Pagkayaw.
Ayun, asid lang. Bahaya isa na. Kan isa na bisa nagburot kan. Git para magi. Kambal sila. Ayun, asid lang. Hilak kanina ron. Tuyo ba nila? Uy, tiga. Gusto ko nakawak. Badit kanto ng sudan ug mala. Wai jud ana mo. Bahala di na ko mo bangon. Ikaw nag-luto ka. Ikaw nag-tipid. Yakuan eh. Hindi ko. Ano yung butaw? Tinapag isagol mo sa behon kung sabi isagol di ay. Iba sa eskwelahan, mga ginawa, di mo dari ang balay. Sa mga eskwelahan, mauray tinay. Kahayahay. Ang daman bitaw og sayo man mata. Kami kay ako ka sa sis man ko mukaon. Busog na. Hindi na ko mukaon. Ako kay Ang angkin sa imo palatuon ako. wa may kauban. Magdara mo tag Pag isis na ako mukaon. Kay dagan Kung mo. mumatag alas 4, kanang ngit-ngit ni Padili maabtan. Nagiluton ang kuan. Di bin maminti biyaan ni Aliana. Matag sayo na. Kwan, pag sa eskwelahan kay makatulog. Hoy, nalaga ang tunan ni unyag di kuan na di. ba? Ayaw, ma. Ambitan ko ay mga katiktik, humanami mga on. Karon nag-igda na ko kay mga matulog na pod. Pang sa pakuang kay nabusog man kaya may grasya nga gihatag. Maura to among vlog, hinaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye.